Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Department of Public Works and Highways dinhi sa Region 7 ni insister nga why ghost flood control projects dinhi sa Region 7. Straight to the point. Wa gyud, matod pa sa DPWH, dili pareha sa ubang lugar nga dunay guni-guni nga proyekto. Buti pasabot ghost projects. Buti pasabot may galawa gyud ang proyekto. Gipapirma lang, gibutang lang mahiga sa report nga implemented, completed, pero why makita mga higalang proyekto. Mo nay ghost. Lahi po na mahigalang naagay proyekto pero daling mabungkag kay substandard. So dinhi sa ato, why ghost project na ay substandard? Ako nga katawa mahigala o sa tawag nimo anak nga pagbaha mga kagilan nga bungkag man. Pero butaga tagan tani pagtagad karon sa ato uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang kontraktor sa laing bahin sa Butuanon Riprap Wall nang himakak nga substandard kuno ang maong proyekto. Hinungdan nga nahugno ang 15 metros nga portion sa proyekto atol sa kusog nga uwan sa niaging semana. Straight to the point. Matod sa DPWH nga ang dakong bulog sa tubig gikan sa kabukiran nihatag og grabing presyur sa maong struktura hinungdan nga kini natumpag. Straight to the point. Bilib sa tamay galang taga DPWH kay mao'y mga bugar dayon. Ato lang agi katawa mga sukid tig paminaw ha. Kay kinini ang didto bitaw mahigala kadto bitaw sa QM Builders mga suking tigpaminaw por bida. Wa pa gani makatingog mahigala si Kirante. Ni una na magtingog ang DPWH. Maabtikon kay motingog ni sila. Karon di nabungkag mahigala nga riprap sa Butuanon River. Ingon ng DPWH kusog tungod dagutos kusog nga uwan gyud. Atong klarohon ni mga sukid tigpaminaw ha kay medyo nipis mangunay maong mga kining maong wall ato lang ning klarohon tagan-tanig pagtagad ron kay do na mga higalay flood control project makita ni mga kahigalaan ampaw ning uban wa matarong mga higala o way dagkong kabilya total kung madaot mingo man lang ang kinaiyahan gyud. Nipis kayo ang riprap, unya, tan-aon nimo mga higala bida. Unsa may foundation ani. Pero inig ka guba minyo man na wa gitay mahimo sa kinaiyahan. Ating pagtagad lumutaga sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. O gamao lagi na pagsugod palandaan. Nganong kining maong mga contractors mo nakadaog daghan na daing question. Unya ni ang mga higalay uban nakakuhag daghang nga mga kontrata. Unsa man ni? Asa man dapitan ning maong mga projects uban? Mo na itong gustong klarohon mga sukid tigpaminaw. So ato pantiwason mga higala paghisgot ang QM Builders. Nagipatawag dito sa Senado o ganus ang sunod nga pagpatawag. Gisplikal sa QM Builders pinaagi ni Alan Kirante nga lahi ng sole proprietorship niya nga QM Builders, the same name. The same ang pangalan indikin. QM Builders sole proprietorship. Niya po'y QM Builders nga company, kaning incorporated. Kanang company wa pa nakasugod, wa mangontrata ang company. Ang nangontrata ang sole proprietorship niya. Mo'y nangontrata mga sukid tigpaminaw. Di mo samot og kaigking ang mga tao dito sa kauluhan. Kuya wano, mo'y nakakuha sa 7.3 billion pesos ng kantidad na lupig ang mga company sa usa ka sole proprietorship lamang. Straight to the point. Pero mo na giingon nga dipindi man po na mga higala sa pagda sa diskarte. Kay tan-aw mga kaigalan kini si Alan Kirantido na may daghang nakasulti lagi nako nga maing tao kuno ni. Apan do na po nakasulti nga niingon maing tao na pero laom og doot. Pero sige lang, malagmit og maing tao gyud si Alan. Makita ba nimo sa iyang aura mga higala pag abot sa Senado? O kinini ang aning klasiha may galagmayong tao maayo man po nang ikasabot. O kanang maayong ikasabot dili swapang makasabot ganahan ang taga DPWH na. Wala mahigala nga sa 414 ka mga flood control projects ang giangko ni Alan Kirante 86 ra ila asa man ning uban 86 ang ila. Ang record mga kaigalan sa report 96 kuno ni Daiken. Ang record. Pero ang giangkon nagtulong ta sa giangkon.
Ang 86 la kuno. So kanang 86 out of 414, 86 ang sakang kilante. Hain ang uban. Kinsa ning ubang mga contractors. Straight to the point. Kaya unsa man ang 86 mo po ni pinakadagko. Kana pangutana lang mga sukid tig paminaw. Hain man ni ipamutang ning maong mga proyekto. Mo ni dakong pangutana. Mo ni atong challenge dili man higala sa Department of Public Works and Highways. Pagbutang mong tarpaulin, barato ra man ang tarpaulin din ha. I-enumerate ang mga projects, i-enumerate ang mga contractor ang mga projects, o i-enumerate ang lugar asa ng mga projects. Aron mahibawaan, ha? Di mo mubutang? Adlock mo mahibawaan? Straight to the Kaya point. nahisama ni kaniadto katong fertilizer scam, inumdum ka day, fertilizer scam, ha? Grabing kwarta mahigala na usik. Matod pagipalit og abono. Ang nakakuha mga higala sa daghan nga budget sa abono kadto mga syudad nga way basakan. Ato lang ni agi kataw-katawa ha sama ini flood control project. Ang kini mga higalang grabing baha, grabing lugar nga naa ang baha pirmi wal wa makakuha. Tuwa na hinon gipamutang sa ubang mga lugar nga medyo di man mabalita nga nabay baha. Okay ni ang dakong pangutana, challenge ato sa taga Department of Public Works and Highways. Barato ra ka ng tarpaulin. Ibutang ko no be, enumerate ko no. Kining 414 ka mga flood control projects asa ni dapit. Kinsay mga contractors ani, dili lang ang QM. Kay di man lang ka QM ay contractor ani. Napamay na nga piskan ani. Straight to the Pero point. butaga tagantan pagtagad mga kagalaan. Dito po sa kauluhan mga sukid di paminaw kining pamilya mga higalang Diskaya and Daken porbidang ngilngiga sa gudi ay mga sukid di paminaw. Oy, sila may tag-iya da mga higala anang kinini ang Alpha and Omega. Kaya sila po'y tag-iya balaanon po ni sila mga kuana. Sila tag-iya sa Alpha and Omega. Unsa man ang Alpha and Omega base sa balaang kasulatan. Mao kana mahigala ang atong Ginoo nga way sinugdan ug way katapusan. Unsa man klasiha nga mo'y nakakuha sa daghang mga proyekto sa gobyerno nga unsa man but pasabot nga proyekto nga way sinugdan ug way katapusan. Ang Alpha and Omega sila tag-iya kining Diskaya. Unya sila po'y tag-iya mga higala sa Sintimote. Isus Ginoo ko. Ang mga top-notchers ng kontraktor nga maoy gi-expose ni Presidente BBM. Pariharag tag-iya indaken. Siyam ka mga kumpanya di panag-iya sa mga Diskaya, ha? O kini nang kontrata dili lang mga higala sa Manila hasta sa ubang lugar sa Pilipinas, duna sila mga kontrata sa flood control. Grabing ngilngiga mga sukid tig paminaw. Pero wa sa kasuod sa Cebu kay di amay laing mingo man nga suod lang mo sa uban dito sa Iloilo nakasuod sila sa ubang mga lugar nakasuod sa Cebu wa kay amig sudlay dili kay DIQM. Ato lang iagi katawa mga sukid tig paminaw pero mo lagi na. In fairness may gala ni ining Alan Kilante kung ato ning maistorya mahigala labi pa og maistorya tanig 1-on-1. Wata mahibaw og tugan ginis tinuod mingon nga abi nimo attorney mida makaluluoy ba kini akong kahimtang kay kini niyang ako'y namuhunan ani mo ginansa kita kay kita may namuhunan nay uban din ha nga wa gi puhunan mas dako ginansa. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw ha pero ato ning isgutan no butaga. Straight to the point. Samtang si Congressman Toby Tiangco ibutyag mga kagalaan yayanan ni mga higalang gi pangayuan og records og minutes mahigalan ning ilang sesyon dito mga kagalaan sa ilang investigasyon sa lower house ato sa ning tagag pagtagad mga sukid tig paminaw ang small committee report small committees report ilang gipangayuan kay didto mga higala mausab ni mga budgets dito og klarohon talan ning budget og gusto ta mahigalag transparency, ano di man mo makahatag matod pa mahigalang Congressman Toby Tiangco nga mauni ang ilang campaign manager niya milabay nga election indaken. Straight to the Karon point. medyo tan-aw niya di ni kayuhan ang inyong gihimo da. Mura nagka watak-watak na ni ron tagan-tari pagtagad no butagas tumaduban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Provincial Health Board Giban House Kapitolyo aron mas mapalig-on pa ang healthcare service sa probinsya sa Subo. Ang board mahimong inactive kini sa niaging unom ka tuig sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Ana ang gihimo ni Gwen ha, timan ininyo mayo. Na inactive mga higala ang Provincial Health Board. Wa say igong pagtagad sa pag-address
sa healthcare sa mga tao sa probinsya. Straight to the Una point. karon gibanhaw balik ni Governor Pambari 4. Unya mo ni musud mahigala si Doc Frasco kunuhay muingon nga concern siya mga higala sa hospital sa Danao. Karon nga timano na ni Pambari 4 ang hospital sa Danao, muingon si Doc Frasco, okay, concern siya og muhimo sa balaod noon mao ni mao na. Labon panahon sa iyang ugangan wa gyud. Gagalig pagtagad rubutaga mga sukid dig paminaw kay itubag pos Pambari 4. Sa una, sige lang suroy-suroy. Ang budget nga dako, tuwa sa suroy-suroy, hala suroy-suroy. Nga karon kay giatiman ng mga ospital, niya na po mo sa sakay-sakay. At ang pagtagad lumutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ogo nya, di po na to kalimtan, may galaw pa ta mahuman og discuss kay bida. Kanunay lang kita mahutda sa oras tungod mga kagalaan sa prebuyag, ubay-ubay itong mga advertisements. Og na po'y mga dagkong panghitabo, nga angay po na itong nga tagag pagtagad, mga reports, yung mukalit lang. So muna nga itong ma-prioritize, mga sukid tigpaminaw. Ato sa balikan og suroy dito sa Bantayan Island, dito sa Santa Fe, mga higala ang Dastria. Ang building mga higala ni Mike Dino nga purting nagbuntaog dito sa maong isla. Straight to the point. Tagantanig pagtagad, gumikan kay ang gihatag nga ICC, mga kagalaan sa Department of Environment and Natural Resources, nga kutob lang sa tulok ang dana. Nga okay man siya. Sus, pagsugod na may galawa na ni paturatoy lang pataas. Nganong ni paturatoy man kag pataas, kasabot man ka sa inyong gipanga, inyong gihatag nga permit ninyo. Asa diinar. Way makapalag kay hawd mga higala lagi. Ngilngigo na koneksyon mga higalas Mike Dino. Kanhi Presidential Assistant for the Visayas sa panahon mga higala ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Pero point. matod pa sa report, pagdayon na og Duterte wa kuno la manuhas Dino og apil. Tinuod ba ka ng istorya ha? Ato ni tagag pagtagad rumuntaga mga sukid ng paminaw ha? Kay kinini ang kinahanglan masang musubay kita sa balaod. Unya kay suod man silang Gobernador Gwen Garcia ni tiklop ang tanan. Igo na lang mga higalang mutanaw o mupiyong sa mga mata. Isabay mo palag mga kagalaan nga pirti man kasuod. Si Mike Dino o si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Karon nga napulihan na na si Gwen sa Kapitolyo, ato ana. Ni ana nga booking na mga sukitig paminaw. Naganta sa nagpagtagad dubutaga sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Amerika nagtinguha og extradition alang sa religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy. Subay sa gatubang nini nga mga kaso didto sa Amerika.